Ang sadya unta nga pagsaulog sa pagsugat sa bagong tuig, misangpot sa rambulan sa mga kalalakinan sa Dato Piang, Maguindanao del Sur. Usa sa mga nalambigit ang samdan, human giingong napusilan. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Makita sa video ang pagsinumbagay ni ining mga kalalakinan samtang madungog ang pagpaandar sa motorsiklo sa kadalanan sa barangay Poblasyon Dato Piang, Maguindanao del Sur atol sa pagsugat sa bagong tuig. Sa laing video, makita ang pagduol ni ining usa ka lalaki nga nakaitom og t-shirt nga buot moawang sa duha ka mga lalaki nga nakaputi og t-shirt nga nagsinumbagay sab apan taod-taod. Nagpabuto og pusil ang lalaki nakaitom og t-shirt sa usa sa mga lalaking nagsinumbagay. Dayon midagan kini palayo nga gisundan sab og laing mga kaubanan niini. Taod-taod, giduol na sa mga tawo ang nasamdang lalaki og gipasakay kini sa likod sa usa ka sakyanan o gidala sa ospital. May isang lalaki doon na binaril. Hindi naman po siya namatay. Agad na din po naman po siya naisugod po sa malapit na pagamutan. Matod sa uploader, doon na matudpay nagsaba-saba niya tung tungura pinaagi sa pagpaandar sa mga motorsiklo diyang nahitabo ang insidente. So kadalasan po kasi sa amin mga Muslim, hindi po uso sa amin ng New Year o pag-celebrate ng bagong taon. Ngayon po kasi pag bagong taon po sa amin, ang madalas po na ginagawa po ng kabataan sa amin o mga kalalakihan, pagbubombahan po ng motor. So siguro po yun po yung marahil na naging dahilan po kung bakit po nagkaroon po ng rambulan po sa pagitan po ng dalawang panig. Ang maong hitabo, naundang lang diyang miresponde ang mga tanod o opisyales sa barangay, lakip kapulisan. Sa karon padayon ang investigasyon sa PNP kalabot sa insidente. Ginakuhaan pa og pahayag ang mga nalambigit sa insidente. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.